Ngadtong Domingo may nag-reveal sa ako si Holy Spirit nga may nabati ako nga namuhat siya sa akong kinabuhi tungod kay ang akong nabatian murag kwanto siya kanang bugnaw nga hangin nga murag gihuwad sa ako ba. O dayon ang ako namang ang akong panguna-una siya kanang ako manigisir sa ila sa house fellowship. Dili na ako masabtan ng akong kaugalingon nga daghan ko og nahuna-hunaan. Mura ba og kanang naang kadtong mga experience na ko sa una. Akong mga naagian. Murag napukaw siya ba? Murag ikutaw. Ingko unsa man ni Lord nagapangutan ako. Ingko unsa may unsa may tumong ini. Ingko Holy Spirit ikaw gyud ang maghahatag nini og hustisya tungod kay dili na ako masabtan kung unsay akong gibati. Kuan gyud siya kanang naang dili na ako masabtan ang akong kaugalingon tungod kay kuan ba siya kanang naang wala na sa akong murag wala na ko sa akong kaugalingon pero wala ko makakalimot sa Ginoo nga si Holy Spirit gyud ang mahimong mutabang. O kuan pod kanang naang mahitungod pod sa sa gisir nila ni Daddy ug ni Brad GM. Dito daghan kong nabatunan mahitungod sa unsay ani Book of Freedom. Prayer of Freedom. Kini siya. Daghan kong nakatunan mahitungod sa kay daghan man gyud kong wala masulat. Ug nahinay-hinay na ako nga sa mintras mag-prayer ko kay ako man kining ako kining gi-appeal sa akong pag-prayer niadtong nakalabay nga semana atong Lunes man ito paghuman sa sa pagka-Domingo, Lunes dayon dito nagsugod ko sa pagbasa ug kanang pag-prayer sa kay may nakutang diri nga bali duha ka prayer man siya no. Kani siya mo kini akong gibasa kada sa oras na ako nga prayer. O dayon katong akong giingon nimo nga dili gid ako masabtan ng akong kaugalingon. O pero pagka oran medyo nahupay ra sa bang akong kanang ang akong mga panguna-una hangtod nga may pauli ko. O ang akong gyud ang akong paglakaw sa Ginoo karon medyo may kakulba. Dili pa gyud nako pero aduna ko'y mga aduna na ko'y gibuhian ngadtong Domingo. May mga dili angay nga buhian. Ako nang gikuan na gyud nako. Giingnan na nako ang kaugalingon nga i-fix na nako nga akong pagpangalagad nako sa Ginoo. Ug salamat sa Dios nga kaninyo mga suporta ninyo sa ako. Ako gyapon gipasalamatan kang Daddy, kang Mami, kang Pastor Ray, ug kaninyo mga kapamilya.
O kanaramay akong i-kasir sa inyo mga igsoon. Salamat ka sa inyong time.